Lahi-lahi jud ang kinaiya sa tao. Ang gikinahanglan ra mao nga kung positibo ba ka or negatibo. Kabalo ba ka sa mga mayaman, dili gyud na sila ang mga negatibong tao, kundi sa mga positibo. Diha sila motudlo, diha sila mo guide, ug diha po sila mo payo sa ilaha. Kay kanang mga positibo, willing manggud na silang tudloan nimo sila. Pero kanang negatibo, bisag unsaon pa na nimog tudlo, toxic gyud na sila. Dili yun na sila maminaw. Mo nga ang attitude ang kinahanglan sa tao. Bisag asa pa ka, bisag naan pa ka sa trabaho, kana jud ang attitude ang pinaka-importante. Bisag dili pa ka as in bright, bisag dili pa ka as in kung wala kay kakayahan, basta ka ng ugali nimo pasado na, importante yun na kaayo. Kaysa diha nga imong attitude maitama, so daghan ang tao mo sunod sa imuha, ug daghan na pod mag-guide sa imuha.